Louie, pangalan sa dito ka. Ha? Sa mga huy, uy, di man akong trabaho na. Isa pa jud ma. Di ko mato dito ma kay makatulan niya akong panit. What? O sada ba kayo niya akong panit? O ba ni bisa doon sa nahugaw? Sa mga bata, sarti naman tayo. Na magpurik. Sa man si mama, uy. Naku na napalay makakita sa ako dito. Tawaan ko nila dito. Chloe na nga hoy. Tapos manginarti pag yun. Kabata pa ni mo, mapagali ka na dalaga. Mag-arti-arti ka doon. Basig na yung balbal dito maoy. Di mo? Nya, ito pa o balbaloy. Ang sakit. Kani nga beauty ma, pangit. Sus, pagwapara na ako. Mura pa mag-tug model. Oh, di ba? Is ko bag-ian yung mura man palito. Tuon naman ninyon ko ni Mama Ani. Lagi ko ba, oy, ikaw lang pangahoy dito ma, kapoy ma. Ato na dito. Reklamo ko, pangaw na dito. Dili ko ang balbal kay wala mo ko balbal nimo. Ato na dito ka. Uy, ito na po, oy. Si Mama na. Mama to. Kapoy ba yung pangahoy? Muntik na ba? Dari kahoy, oh. Hadlo ko dani, hilaw kaayo sa mga tao. Isa ito langgam. Hadlo ko.